Okay, good morning mga kaigsunan ko diya sa Ginoo. Ingtak na sa kabuntagon mga kaigsunan. Niya kita para sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. So ningtak na sa kabuntagon, andamo nato ang atong mga kasing-kasing, ang atong kagalingon sa pagpamalandong diya sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Okay, ang atong teksto makita sa Matthew chapter 16 verse 24 to 27. Ingon siya sa 24, unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kun ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kugalingon. Pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Sa 25, kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Sa 26, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan makawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag sa ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Sa 27, kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong, magampo kita. Bahig gugmaon balaan namo ang amahan sa langit, takna sa kabuntagon. Salamat Lord sa kahigayunan nga kami Ginoo makahimo pa sa pagpamalandong sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga imong ihatod kanamo Ginoo, sumala karon sa among gikinahanglan ugad. And let your Holy Spirit ugad nga magaministeryo sa among mga kasing-kasing karon Ginoo. Ang imong mga pulong dili mo lubay nga kawang sa matag usa sa among kinabuhi ugad, kun dili ugad magahatag kini og maayong resulta Ginoo sa matag adlaw na namo Ginoo nga pagkinabuhi. Samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik, among gitugyan kanimo ang tanan ugad. Ningtak na sa kabuntagon kining among mga pagpamalandong sa imong balaan nga mga pulong, kining among pagampo in Jesus name. Amen. Okay, bago ko lang gibasa mga kaigsunan ang mahitungod sa Matthew chapter 16 verse 24 to 27, ang atong topic mga kaigsunan nagaingon the conditions of discipleship, no? So the condition of discipleship, number 1, makita nato diri mga kaigsunan the cross bearing, ang pagpas-an sa atong kaugalingong cross mga kaigsunan. Nagaingon ang Ginoo sa 24 nga kung ang tao, ang usa ka tao buot mahimong usa ka tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Hallelujah. No, dili magtuman sa iyang kaugalingon kundi pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mao nang giingon ni Ginoong Hesus mga kaigsunan nga kung buot day ta mo sunod sa Ginoo, mo ngalagad sa Ginoo, hallelujah, dili day atong kaugalingon mga kaigsunan ang atong tumanon kundi ang iya sa Ginoo. Hallelujah, aron kita mahimo niyang tinun-an. Amen. So nagingon siya nga pasaano nato ang atong cross, no? Atong kaugalingong cross atong pasanon. So makita nato diri mga kaigsunan nga even the Philippians chapter 2 verse 8 nag-ingon siya, and being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. So makita nato mga kaigsunan nga nag-ingon si Pablo nga makita nato nga bisan pa sa iyang kaugalingon mga kaigsunan si Ginoong Hesus, no, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon, no? Nagpaubos siya sa iyang kaugalingon og nahimo siyang nagmasinugtanon mga kaigsunan, no, ngadto hangtod sa iyang kamatayon. Hallelujah. Bisan pa sa kamatayon didto ibabaw sa cross mga kaigsunan. Nakita nato mga kaigsunan nga ang cross mga kaigsunan dili lalim, no, palas-anon. Hallelujah. Palas-anon mga kaigsunan. Gipas-an sa Ginoo ang cross, giantos niya ang tanan. Nga kining cross mga kaigsunan nagasimbolo kini sa atong mga kasalanan nga gidala niya didto ibabaw sa cross. Giantos niya ang tanan mga kaigsunan, ang mga pagbiay-biay, mga pagpanglutos mga kaigsunan.
Hallelujah. Ang mga kasakitan mga kaigsunan, iyang giantos ang tanan mga kaigsunan aron nga madala niya didto ibabaw sa cross mga kaigsunan ang tanan nato nga mga kasalanan. Hallelujah. Matod pa mga kaigsunan sa Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus the author and the finishers of our faith. No, atong itutok ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Adlaw-adlaw mga kaigsunan, samtang kita nagasunod sa Ginoo, samtang kita naga pasan sa atong kaugalingon nga cross. Remember nga ang matag usa kanato natay mga nagkalahi-lahi nga mga plasanon adlaw-adlaw. Hallelujah. Mga kabug-atan mga kaigsunan sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. Mao kini mga kaigsunan nga dili lalim mga kaigsunan. Dili lalim nga diin ang atong kinabuhi mga kaigsunan. Hallelujah. Naa sa mga pagsulay, naa sa mga kalisdanan mga kaigsunan. Nga kini mga kaigsunan atong ginaantos adlaw-adlaw. Hallelujah. So the cross bearing ginapas-an nato adlaw-adlaw. Dili kita angay mabalaga, dili kita angay magkahadlok mga kaigsunan. Dili angay kita magkadiskurahe sa atong kinabuhi. Sa kun anuman nga mga pagsulay nga nagabot kanato mga kaigsunan. Sa bisan unsa man nga mga problema nga nagabot kanato, mga ginapas-an nato adlaw-adlaw mga kaigsunan. Hallelujah. Remember mga kaigsunan nga kining mga ginapas-an nato adlaw-adlaw kung magpadayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao kini ang magadala kanato o magahtod kanato ngadto sa kadaugan sa atong kinabuhi. Sama sa gihimo ni Ginoong Hesus. Kung wala kini giantos sa Ginoo, kung wala niya kini gipadayon sa pagpas-an mga kaigsunan, bisan pa sa iyang mga kasakitan mga kaigsunan, hinumdumi nga dili gayud niya maangkon ang kadaugan og dili matapos og mahuman ang iyang misyon para kanato tanan. Hallelujah. So mao ni mga kaigsunan tungod mga kaigsunan sa iyang gihimo dito ibabaw sa cross, nagresulta kini sa atong mga kaluwasan. Amen. Ikadua, self-sacrifice. Sa verse 25 nag-ingon siya nga kay ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Hallelujah. So self-sacrifice. Dunay usa ka taong dato mga kaigsunan nga giingnan ni Ginoong Hesus nga if thou wilt be perfect, go and sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. Abi ninyo mga kaigsunan ang pinakalisod gayod mga kaigsunan sa kining gitawag nga self-sacrifice kadtong gikawilihan nato. Gikaanog na nato. Hallelujah. Di murag dili gayud nato mabiyaan. Dili nato matalikdan. Dili gayud mahimo mga kaigsunan. Self-sacrifice. Hallelujah. Remember si Ginoong Hesus mga kaigsunan gikan sa langit. Nanaog siya pinaagi sa pagpakatao. Hallelujah, gibiyaan niya ang iyang trono para kanato ug nagsulob siya sa tawhanon nga kinaiya. Aron nga masinati niya ug mabati niya ang mga pag-antos ug ang mga kasakitan mga kaigsunan. Aron hatag niya ang iyang sakripisyo kanato mga kaigsunan. Hallelujah. So diri mga kaigsunan ang usa ka dato sa dihang giingnan sa Ginoo nga kung gusto ka nga mahingpit, sige lakaw og ibaligya ang imong mga kabtangan og ipanghatag nimo kana sa mga kabos. Og makabaton ikaw og bahandi ngadto sa langit. Og kari, no. Dali diri. Og mosunod ka kanako. Hallelujah. So ang taong dato mga kaigsunan gusto sa Ginoo nga ibaligya niya iyang mga kabtangan para ipanghatag sa mga kabos aron makabaton siya og kining bahandi ngadto sa langit og mosunod nga kaniya mga kaigsunan. Hallelujah.
Pero ang dato mga kaigsunan milakaw nga hoy-hoy gayud ang iyang mga abaga mga kaigsunan. Nalugkoy gayud siya mga kaigsunan. Kay nganuman gikawilihan niya ang iyang mga bahandi. Dili niya mahimo mga kaigsunan nga babiyaan niya mga kaigsunan og dili niya mahimo nga talikdan ang iyang bahandi mga kaigsunan. Dili niya mahimo nga ipanghatag ngadto sa mga kabos. Hallelujah. Tungod kay gikawilihan niya kini. Mao bitaw na mga kaigsunan nga kini nga sa mga sakripisyo, hallelujah, gikinahanglan gayud mga kaigsunan nga do na gayoy gitawag nga imo gayud kini siyang buhian gayud mga kaigsunan. Bisan pa dili maayo sa imo nga pagpaminaw, no, dili maayo sa imo nga kasing-kasing tungod kay kontra kini sa imong kabubuton mga kaigsunan. Pero si Ginoong Hesus mga kaigsunan, hallelujah, gihimo niya kini nganha sa dato mga kaigsunan, hallelujah, to prove mga kaigsunan nga makita sa iyang kaugalingon nga willing siya magsakripisyo kung mosunod siya ngadto sa Ginoo. Hallelujah. So mao ni mga kaigsunan nga ang pinakalisod ay mga kaigsunan nga biyaan sa usa ka tawo kadtong iyang gikawilihan. Remember mga kaigsunan nga ang kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, hallelujah, doon na kita'y mga sakripisyo adlaw-adlaw, mga alantuso nato adlaw-adlaw mga kaigsunan, gina-sacrifice nato, hallelujah. But remember mga kaigsunan nga ang pinakamaayo mga kaigsunan nga isakripisyo sa atong kinabuhi mao gayud ang pagpangalagad sa Ginoo, ang pagsunod sa Ginoo. Hallelujah. Bisan pa sa adlaw mga kaigsunan nga gusto nato nga angkon o gusto nato mga kaigsunan nga gusto nato nga himuon kini mga kaigsunan, but para sa Ginoo, hallelujah, ato kining mabiyaan tungod kay gusto kita nga mo follow o mosunod ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Mao kini usahay ginagamit mga kaigsunan sa Ginoo to prove us nga kita iyang mga disciples, to prove us nga kita mga katawhan sa Ginoo, mga tinuod nga mga follower ni Ginoong Hesus. Hallelujah. So number 3, life is precious. Precious gayud mga kaigsunan ang kinabuhi. Ingon pa niya sa verse 26, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud, walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Hallelujah. Useless ang tanan mga kaigsunan kung maangkon nato ang tibuok kalibutan og mawad-an kita sa kinabuhi, malaglag ang atong kalag ngadto sa impyerno. Hallelujah. Useless ang tanan. So makita nato diri mga kaigsunan nga bisan unsa pa ka daghan sa atong bahandi kung wala kita diha sa Ginoo, hallelujah, kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, sayang lang kaayo mga kaigsunan. Hallelujah. Ang pinakamaayo sa kinabuhi sa tao, may bahandi man siya o wala siyang kinabuhi, dato man siya o kabos siyang kinabuhi mga kaigsunan, kung dunay Ginoo ang iyang kasing-kasing, mo na siyang pinakaanindot mga kaigsunan. Hallelujah. In John chapter 10 verse 10, ingon siya, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Ang kaaway mga kaigsunan, ang kawatan mianhi para sa pagpangawat o pagpatay
og paglaglag. Kawaton niya ang atong pagtuo, ang atong pagsalig nato sa Ginoo, no? Kawaton niya ang atong panahon para sa Ginoo, no? Iyang patyon ang atong pagtuo. Tingwaon niya mga kaigsunan nga patyon niya ang atong pagtuo, ang atong pagsalig ngadto sa atong Dios mga kaigsunan. Hallelujah. Patyon niya mga kaigsunan ang mga relasyon sa mga pamilya mga kaigsunan aron dili na makahuna-una og pagpangalagad sa Ginoo. Patyon niya ang kining gugma sa kadaghanan mga kaigsunan aron nga dili na mubati og kaluoy ang tao mga kaigsunan. But for to steal and to kill and to destroy. Laglagon niya. Gusto niya nga laglagon ang atong kalag ngadto sa impyerno mga kaigsunan. Gusto sa kaaway nga dili kita makaduol sa Ginoo mga kaigsunan. Gusto sa kaaway nga wala kitay panahon para sa Ginoo. Hallelujah. But remember, ingon si Ginoong Hesus, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Nag-ari siya aron sa paghatag og kinabuhi nga naay kadagaya. Hallelujah. Mao kini ang gusto sa Ginoo nga hatagan nato og bili, hatagan nato og kining pagtagad ang atong kinabuhi mga kaigsunan. Precious sa iyang atubangan. Hallelujah. Precious ang kinabuhi ngano man mga kaigsunan. Hallelujah. Kay kung ang atong kinabuhi mga kaigsunan, kung muadto lamang sa kalaglagan, gibali wala nato mga kaigsunan ang atong kinabuhi. Wala nato kini gihatagan og dakong pagtagad. Wala nato kini gihatagan og bili sa atong kaugalingon mga kaigsunan. Nga kining kinabuhi dapat mga kaigsunan mag-enjoy sa pagpangalagad sa Ginoo. Mag-enjoy mga kaigsunan sa pagsimba sa Ginoo. Mag-enjoy sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga butang nga iyang naangkon mga kaigsunan. Iyang nabatunan mga kaigsunan, mga bahandi siyang kinabuhi. Iya unta kining ngatagan og pagpasidungog ang Ginoo. Hallelujah. Mao kini ang matahom nga plano sa Ginoo sa kinabuhi sa usa ka tawo mga kaigsunan nga dunay pagtuo pagsalig nga na kaniya. Nga sa dihang gipahaluna sa Ginoo ang tao sa kalibutan, gusto sa Ginoo nga magkalipay siya, gusto sa Ginoo nga mag-enjoy siya sa tanang mga butang nga gihimo sa Ginoo og sa gihatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Dili mga kaigsunan nga kung doon ay daghang mga kabtangan, doon ay mga daghang mga propiedad, kalimtan na ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga bisan unsa ang atong kahimtang sa kalibutan mga kaigsuonan. Naa ang mga pagpasalamat, naa ang pagpasidungog, naa ang mga kining gitawag nga pag-alagad sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo. Hallelujah. Taliwala sa nabatunan nga mga bahandi sa kinabuhi mga kaigsuonan. O kung naaman sa mga pag-antos mga kaigsunan, gusto sa Ginoo nga ma-enjoy ang iyang kinabuhi diya sa pagpangalagad mga kaigsunan o pagpasalamat. Hallelujah. Kay nag-ingon si Apostol Pablo, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Hallelujah. Kinahanglan nga pasalamatan nato ang Ginoo sa matag butang nga nagaabot sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Hallelujah. Kay ang kaaway gusto niya nga ang tao mahimulag diya sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Gusto sa kaaway mga kaigsunan nga malaglag ang mga tao sa Ginoo mga kaigsunan. Gusto sa kaaway nga ang mga tao dili makahatag og panahon nganha sa Dios mga kaigsunan aron nga madala niya kini ngadto sa kalaglagan. But praise the Lord tungod sa Ginoo mga kaigsunan, tungod kang Ginoong Hesus mga kaigsunan, miani siya aron sa paghatag og kinabuhi nga dunay kadagaya mga kaigsunan. Hallelujah.
Matod pa niya sa verse 27, kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel og unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Naay reward di ay mga kaigsunan. Hallelujah. Balusan niya ang tao sumala sa iyang nabuhat mga kaigsunan. Kung ang atong nabuhat dinhi dautan sa kalibutan mga kaigsunan, muani kitag kamatayon o kalaglagan. Amen. Hallelujah. Kung ang tao ang iyang nabuhat diri sa kalibutan mga kaigsunan, mao ang pagsunod sa Ginoo. Kung ang tao ang iyang nabuhat mga kaigsunan dinhi sa kalibutan, mao ang pagpangalagad sa Ginoo.